Hello guys. So this is my 7th day. Bot lang. Ah, so natay sponsor day karon. Kinanglan tag sponsor ba? So kadto lang Okay. Gay napalong. Okay, akong sponsor karon guys is dili ni siya Predator pero ako siyang ginagamit para sa akong lighting. Tanawa gani og mapawong siya guys Naog mapawong siya. Oh. Tanawa siya may tabo og mapawong. Oh. Oh. Mapawong siya. Ano siya akong light. Pwede sa inyo, salamat kayo sa akong laptop. Acer. Okay, so maklaro ba? So Acer na siya guys. So amot lang ka kung makita ba ninyo, pero ako ipakita outro ang yung ay nawala yung specs. Pero kung sa inyo is kuan siya. Core i5 dayon 2015 pa yun ako napalit kay taod na ba? Almost mag 5 years na, 2016 na. So almost mag 5 years na siya. 1TB Acer Full HD 1080. So napalong siya. Okay. So mo na ako ginagamit karon nga lights at the same time. So mo na siya kung pang-edit nga laptop. Na ni siya naka-install dire is kung dili mo bilib sa iya is naka-install sa iya dire is gamay ra man naka-install dire sa iya. Ako ipakita sa inyo is naka-install sa iya is kana. So kung di mo familiar, basta na Active Presenter, na AutoCAD, na Adobe Application Manager din. Pero kung hindi na siya naka-install diya is Adobe Premiere Pro CC. Okay. Let's go back to our lighting. How was that? Okay, tara tong lighting. So, mo to siya. Karon guys is ang topic sa inyo is about siya sa kung na-comment sa Facebook. So na siya ay reaction about sa Facebook sa kung kauban. Okay, kauban sa work. So nami selby exchange of ideas sa Facebook is iyaharad to is selby if nakay problema or nakay problema na nga tao is imo siyang likayan, which is para sa kuha is di siya applicable para sa kuha. Para sa kuha akong ginahimo is excuse me actually sa kuha akong ginahimo is deal with the problem head on is kung problema manggaling na nimo siya sa tuba nga siya. Actually wala kay sala, di ka mabala ka, di ba? Wala kay sala. So mag-edit sa tao light sa to kana kay para fix ang ato ang lights and the others. So adjust the brightness. Okay, thank you. So inana siya dili man ingon nga isog-isog unsa na or away-away, dili man is dili mo siya head on. Kabalo mo nga dili nimo siya i-deal head on. Lahi man gud dayon ang deal sa uban ana. Kinanglan chill lang. So manahong ikuan gid, chill lang. Kabalo mo kinahanglan man gud nga mabal-an na to is kano ito nga tawag nga motivational thoughts bitaw. At ginatawag nga silver linings or napoy uban is turning tides. Ginahimo bitaw nato is kana bitaw hampas sa tide sa tuwa. At tuwa bitaw dayong ginalahi ba? Ginalahi ang impact sa tuwa. So may na silver linings is about kung wa mo kabalon sa silver linings ba is regarding na siya sa kana bitaw dark clouds tayo nabitaw siya ay kuan sa likod, na siya ay napang adlaw sa likod na ay outline may tabo sa dark clouds, mura siya og silver lining, mura siya something blur effect or something outline effect.
sa sun gikan sa likod sa ana nga dark clouds is mura siya silver lining. Mura siya ginaingon is there's hope sa likod ana is so mosad na ang ginaingon pod para sa uban nga medyo ubos og mga emotional quotient something na nice. Nagkuan ko sa Facebook, nag-share ko about fundraising sa suicide. So para to sa akong birthday, ako atong gi-attach. Is nag-ask ako ng asawa po dis unsa ako pag-celebrate akong birthdays, nagingon ko nga dili na wala koy gi-assume, wala koy gi-expect sa akong birthday. Is, birthday lang. Salamat kay ampo na to pero karon nga time na-appreciate na ako kung birthday kay pagyapon ko dayon nabitaw pandemic nga nahitabo sa atong life or sa ato karon nga kay tabo pa. So mo na siya. We are thankful to that and kana na lang atong i-celebrate. So mo to nag-share ko sa Facebook para ana sa suicide. Bulong mo nga is ang depression man gud is walay dagway. Man lang ginaingon nga dili nimo makita ang face sa depression. Tinuod na siya, dili gid nimo makita. Is swerte ta is natay mga kauban sa family, tong family is comfort ta which is daw kayo nga help para sa to para maka-overcome ta na. Pero ang uban man gud example para sa ko masuko ta ako masuko ko kita masuko ta be sensitive enough nga if masuko ta siguraduho na to nga enough is enough, dili bitaw nang nasuko ta din something dako og impact sa tao. Hadlo kayo na bay, hadlo kayo. So ang nakahadlok man gud ana is unsa may tabuan ng tao ba nana. So be sensitive enough na may hitabo ana sa to bisan sa atong family, kita mga mama papa kinahanglan sensitive ta na sa atong mga anak. So inana kinahanglan nato na kinahanglan sensitive ta na ang mga butang kay di man na siya makita. So mo nang uban nga maayo ang uban so mo nang gahimo na nga foundation katong fundraising is akong gi-support tungod kay dako mo dilang matabangan and at the same time mo lagi na lisod i-detect na normally dili pareha man gud na sa samad sa piang cancer ma-detect nimo na pa chance of treatment. Gusto ko mo survive maka-survive pa ka. Pero once ikaw manggod nga ikaw pud ana nga ka-experience mo hopefully makaabot ta sa punto nga kita tanan is ma-realize nato nga nay option. There's always an end to the tunnel. Nay bright side. There's always brightness on the other side. Kay kung dili nato na ma-realize ba may end up ta sa darkness, sa limbo, sa thoughts na to nga diha ra tataman which is dili bay daghan pa kayo ga kay tabo sa kalibutan dayon. And we need to appreciate life. Gift na sa to every day. So if you ever think nga wa kay kauban kung makatanaw ka ani nga video wa kay kauban di ko ka relate nimo something inana no ayo i-alof imong kaugalingon kung tanaw nimo walay maminaw sa imong pray, always pray na maminaw perminti ang Ginoo sa tanan bay sa career professionalism grabe butang nato dili enough imong effort unsa pa na deprive ka og opportunity unsa pa na uno na abay kinahanglan center sa atong pagkatao, center sa atong marriage, center sa atong professionals, sa ato ang professional center sa ato ang education is ang Ginoo, God only. Muna siya mong number 1 nga center. Gihimo ni mo na tanan para sa iya
if mahimo nimo na, wala na kay reason out nga mayong walay naka-appreciate. Walay reason ba nga walay naka-appreciate sa imo. He's always there para i-appreciate ta. So himuay mong life ngayon na. Himuay mong life na something worth living. Pangitay pamagi. Sakit kayo na ba? Sakit kayo na. Pero pangitay pamagi. Pag-pray. And have some friends, of course. Nga mo take sa imo ana. So, dali lang ko taman ramon ko 1-1. And unta daghan mog na learn. Thank you guys.